Hoy, wa diay ka nagluto. Unsa may kaunon nato ron? Bahalag mga pasmo, nganom diay ko'y kananay. Ikaw ba, bago pa kita nag-ipon, ingon ana nimong batasan ginapakita sa kuha. Stella, noy. Kinsa ko'y ganahan magluto nga balibaran man ta nimo gabi eh. Grabe, naglain akong lawas, di makapabalibad. Stilan. Ug di ta magpasuko-suko. Di pa ta istoryahan og sa hinungdan nganong di ta pakuanon. Tan-awa nang sige balibad nimo di. Wa na hinuntay ni luto hinuon, hapit ta mga pasmo. Tuwa na, away na pod. Mao pay mangipon ris balay. Mao pay magbana-banha wa sus di kabalo magpugong-pugong istorya ba. Di kabalo maulaw. Sus, uy, sorry na gud. Sos, di na ko madaan ang lambing-lambing nimo oy. Uy, sorry na gud, di na ti kabalibaran unya ana uli anak ko. Unya ha? Lagi. Sige, igawas ta imong mga bulingon ka kay manglaba ko. Kugihana gid ani niya, uy. Ora oh, kasi wa pay mga kaon duha ka sweet sweet na. Sus, no ko mga bagong ipon lagi ba? Mao gina. Mangipon ganig balay, mo'y magluto, mo'y manglimdos balay, magasikaso dris balay, naunsan may noon, maghulat man og agahon ni noon. Unsam na napay tingog manggiaway, sos, way pugong-pugong, di kabalo mag ulaw-ulaw nga nay tigbalay dre. Sus, Ginoo ko, naunsa ako na may maulaw taon niya akong manghod doon, oy. Ginoo ko, kalami na ng pambatuon og daspan, oy. Magunita yung ka mo panlihig. Abti kay kano basta ihatag imong gusto. Murag kini muhatag na kog dugang kusog ba para mugana ko mong trabaho. Sweet na pod kayo, sweet na pod. Pero abot ni unya, ha. Wild ning isa niya ba? Wild na pod ni. Stoy, chichi. Pagluto sa mo dito, pagluto sa mo dito. Kasi mga pasmo naman ang kalaki ninyo. Busog pa man miya. Unya na lang, Mikol. Aw ka mo, busog. Unya kami, ipangguto man mi. Di na lang mo magluto kay busog mo. Nawa raw ng kalaki ninyo ba? Mabulingon niyo diri oh. Mabulingon diri oh. Pataka ra mong damok diri. Kasi palabhon niyo diri ako. Wala na mo pundo nga sabon dra aya mo nang dili mi kalaba. Sus, ug napalay sabon, labhan ko na ritso oy. Mao na, pati sabon di mo kapalit. Salig lang mo sa muwatanan. Unsa naman taon mo oy. Ayo, busabing, balayta. Oy, Juros. Unsa may nas niyo day? Da birthday sa kong asawa ta, balayta. Sa mga nagyoyo ro magagikor isa diha. Sos, kaysa may di magyaw-yaw ana, tanawan akong manghod do nangipon dre. Nag-sweet-sweet, sigwa pa gikaon. Tugot ra mga pasmo. Sus, anak pa jud na, sweet pa kayo bago pa man. Sus, mao lagi. Magsalig tanan, di makabalo maulaw. Sus, pasagdain na oy. Di ka mapula no ginay ra ta permi. Dili og dili yun. Pantay ka ha. Sus, sugod ra na. Ta, balay ta. Sus, gidala nang puna oy. Ta, balay ta dito ta mga birthday sa kong asawa. Ay, dili lang, diri lang mi. Uy, tara, kaon na. Kita rin duha mabilin diri no, naunsa di ka. Ay, mukuyog ko, uy, kaon ko dito. Sa magkasabot o magkaklaro lakaw-lakawan man hinuon ta nimo. Magtarong ta diri. Sabot diri nang nangimpyo na gani ko nagkugay na gani ko diri. Biyaan ra ta. Tuwa na. Away na pod.